Mientras wapa si Mayor kipi-kipi, unahon sa tamog husay. Kini mo ikaw pataka. Nausan man. Ako ba dyan yung pasangilan? Yapag naman yun, oni. Akong ang damo ni akong barangay hall. Kay karong adlaw mo bisita si Mayor kipi-kipi. Kay nanawag man to ni atong ningaging adlaw. Namungari ko no siya. Kay naa si project nga iyang i-endorso nako. Ngang project ari pagatukuron sa akong barangay. Dulunon kay ni project si Mayor kipi-kipi. Sabagay. Og si Mayor kipi-kipi na may mungari. Kwarta magyog sigurado. Manawag man ta ko niya pero di lang ko mo dayon. Kay nga naman basi kasulan siya. Nya siguro ko nga nagpadong na to. Sabo ko sabi. Dire ta. Ha, animal ka? Wa pa dyan ka natagbaw na ko, ha? Ikaw magod. Ginanti ka nga. Wa ko'y babay. Wa, babay? Klaro na kay sa kung duha ka mata. Nakita na kung sa duha ka mata. Mureklamo pa dyan ka? Ha? Mudinay pa dyan ka? Wa kay nakita. Uy, nakita ko daw, noy. Ano saman mo? Di ka. Kinala nga mahusay meron ka. Oh, di pasangin ako nga na ako'y babay. Kita sa inan. Wa, di ka pa sa ngili. Kay kita kayo nako. Naglajing mong duha. Nagdugdog mong duha. Naglajing. Di ka plikto sa ladinganan. Nag-drive ako kabalabal. Oh. Drive ba balabal? Wa man si partner. Oh, unya. Oh, nag-drive na kagabalabal. Unya, ang imong gihatag dito, chicks. Sa lajing niya, why partner? Ikaw mo ni partner. Animala ka. Karon kap. Ang ari may hindol ko og barangay. Kaming duha. Kay gusto ko nga magbuwag ming duha kap. Di ko Magbuwag. gusto og husay nga makikuli siya. Agoy. Di, jo ko musugot nga. Masay ka maayo ni manglingkod sa tao na. Pero maklaro na to. Mas mayo kap. Eh, ganihar ko nga naglagot ana. Nakuratan ko ninyo. Kaya ako man tanang giandam niya akong barangay hall. Kaya hindi mo na ko ibisita nga si Mayor kipi-kipi. Pero, sige. Mientras wapa si Mayor kipi-kipi, unahon sa tamog husay. Kini mo ikaw pataka. Nausan man. Ako ba dyan yung pasangilan? Yapag naman yun, oni. Times. Sobrang ka. Sobra ka kasilosa. Ginanti ka nga kahatod sa kwatong bayhana dito. Nya wala pa yang partner akong giupanan sa ladinganan. Bakit ito? Draw ko ni ganina yung Time sabi! Time sa! Usaha mo na to pagka sinabutan niya. Usaha mo niyo pagkahusay nga. Magsige mamog tinubagay. Atong iagi og formal nga panag-istorya. Ano ta mahusay? Maubitaw ka kini kahi kini. Ikaw may kahit ko, dili ako. Ha? Ha? Time sabi! Ha, babay. Ladies first. Babay atong unang paistorya. Usaha mo na hitabuhay dahi. Kap, ana ni Kap. Ha? Kini akong bana, nagduda na jud maayo ko ni Kap kay ang sweldo dili ihurot og hatag. Agoy. Kay nga no ipambabay pa dayong uban. Mao nang akong gisundan, ingon sa drive ko siya gabalabal. Akong gisundan ang babay gihatod niya sa lodging. Mao to, pagsulong ko sa lodging Kap, nagdugdog na baday. Ha? Nasakpan yun mo. Nasakpa jud ako. Ikaw pa di jo ka magpatid. Kadiyat sa! Kadiyat sa! Di, jud, di. Kadiyat Di, jud, di, lagi. Dili ko. Kaya, usaha mo ni katinood yung istorya. Di ka. Paminaw pa. Ikaw pa paminaw ha. Di ba kaya ka ka-drive ko gabal-habal. Gihatod ko siya sa ladingan. Mo gani. Mientras ka paabot siya sa iyang partner, giubanan sa dako siya sa kwarto kap. Oh ya, uban na ni mas kwarto. Imo dai gakus-gakuson. Ha? Ka diyan. Dili gikabuhi to. Ikabuhi! Daghan na kay kagrason, makigbuwag ka. Makigbuwag. Di ko kap, di ko musugot magbuwag kap. Di ko musugot kap. O niya, di yun mo mahusay. Kap, ana na kap. Oh. Oh, kay dapat babae yung masunod ana kap. Mm. Dili na ko gusto kap nga makig-uban ko sa akong bana kap nga ni traidor sa amo ang panagkuyog, panag-uban. Pila mi katuig kap. Karon hing traidor siya. Din ako gusto kap. Ha? Din ako gusto. Di ko Kay gusto sa magbuwag kap. Ha? Di ka gusto magbuwag? Dili Ha? na gyud. Ako gusto ko magbuwag kap. Ha? File divorce kap. Di yun mo mahusay. Dili jud kap. Di Kay ay, gunite? Nagpangutana. Ay naman to. Ay, imuhan ng kutsilyo. Ano mo gihatagag batuta Atong kap? balihon, kutsilyo imuha. Nagsihan ng batuta. Kaya di man yun ka mo mahusay. Isa kap. Hala, pag pinatyanay mo! Kap, ning ari mi para maghusay. Wa mi ari nga para magpatay. Mo gani kap kanang gusto ra man ko kap nga kanang pailan manimo og divorce kap kay bakigbuwag ko niya. Kung Ay, mao- kutsilyo naman naman gihatag Kumao kap. na kap. Ikaw nga human.
Ha? Aron mahuman ninyong problema. Ay, ikala mo unahon ka, Kap. Na, kung ikaw mare na kap kadili minimo mahusay. Oh. Ba't yun na lang ka na mo? Ha? Ikaw na lang ang partyon.